Duy, unsa man atong tirada ron? Buknoy, oy. Sa pailain, di. Tirading, eh. Yeah. Mag-snack sa toy. Unya na ta magtirading. Oo, tama. Mag-snack sa data. Unya na ta mag-tirading. Maghubo sa kugkwan, jacket. Ha? Ay, ako sang atuon si Brown. Akong kuuton ang itlog. No, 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 no. Hubo sa kugkwan, jacket kay Igan. Uy! Buknoy! Unsa man imong snack diha nga? Murag special na ah. Sana Buknoy? Ha? Lasagna ni Doy. Yummy! Lamian imong snack Buknoy oy. Special lagi na kaayo Buknoy. Asa man na nimo gikan? Lami man na kaayo. Panghatag anak Buknoy. Maluoy ka in taon Sindoy. Buknoy bi, tagai ko. Gamay na lang man ni Doy. Pangayuan pa jud nimo. Katuday imong suman. Na! Maran! Grabe pod nimo Buknoy uy. Di man ka manghatag anang lasag na. Sa naman taong ko ay panghatag pod anak Buknoy uy. Ngano man day og naay suman. Dili ka manghatag anang lasag na. Sa man ang kuan style nimo uy. Di man ka maluoy sa upaw. Doy, ang tuba. Gamay na lang manggod ni ba? Sige, tagaan na lang nako kag isa ka hungit. Na! Maran! Salamat Buknoy. Ah, yummy. Yummy pa siya. Murag korek. Ha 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 ha. Na! Maran! Nagkaon ka aning suman Buknoy? Ha? Ay wala oy. Imuha na lang na. Dili di ka mukaon aning suman Buknoy? Ay, ako na lang kaon ani gyud. Unsa man day imong gusto day kaning bingka? Bingkang pinaliki. Unsa nga man na Buknoy? Anong hilig man jud kag kanang bingka? Ay, doon ko na lang yung kaon ay. Di ba kaya, ugma na lang kapihan. Meanwhile, Unsa may lingaw na to rondoy? Lindot unta magkanta-kanta Buknoy oy. Kaning naay gitara ba? Ang hiram dito gitara Buknoy be. Basig na kay amigo diha nga naay gitara. Manghiram sa dito. Magkanta day ka. Walay gitaray. Dili day pwede. Nindot manggod Buknoy oy kung naay gitara kay kaning murag malingaw jud ka ba kay kas-kas ka nya imuhang kanta lingaw jud ka laminag kaning naa kay tuba bisag isa ka baso lang lingaw na kay kaanak Buknoy. Pamanggo ka ka-experience anak god kay dili man ka kamao mo yog-yog. Pagkanta lalanggod dara. Balag ako ra imong audience. Sige ah. Tuba na lagi kulang ani Buknoy. Lami na jud kayo ikanta ba? Ha? No, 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 no. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Padance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Di ko magpa-cry-cry. Type ko ay todo bigay. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time.